si Mariano Cuenco mo ni atong nailhan nga MJ Cuenco Avenue. Kay subuanon man si Mariano Jesus Cuenco. O siya gipasinunggan ng MJ Cuenco Avenue sa Dakbayan sa Subo. Na sa gamay pa kong bata, gipakaingon ako ka ng MJ Cuenco Avenue. Lahos na padung bugo, padung bantayan. Pariha ba ang Natalio Bacalso Avenue? Nagikan Cebu City. Lahos ngadto sa Santander, ngadto sa Buon. Pating taasaan ng Natalio Bacalso Avenue. Karon akong bag-o na hibaw nga ang MJ Cuenco Avenue kutubra sa utlanan sa Cebu City ug sa Mandawi. So akong gisusi nga mao di ay kay ang Natalio Bacalso Avenue ginganlan pinagi og Republic Act. Pinagi og balaod. Pagkamatay ni Talius Bacalso, gipasar ang balaod nga nagpasinugog niya og Natalio Bacalso Avenue. Rizal Avenue man sa una. Ang MJ Cuenco Avenue, Cebu City Ordinance ra ni. Wa ni mahimong na sunong balaod. So ang MJ Cuenco Avenue kutubra sugod dias Plaza Independencia padung ra sa utlanan sa Barangay Mabolo o sa Barangay Sumangdako.